Paunsay tawag sa tao nga hambugero kay naa sa abroad nagtrabaho iyahang igsuon? Unsa man dong polong. Narcissist, hehehe. Paunsay tawag sa mga storya nga maski wala pa nahitabo kay Gimarites na. Unsa man inday. Lee Back to the Future, hihihi. Paunsay tawag sa magician nga nawadan og gana magmagic? Unsa man dong baste. Iyan, hehehe. Panganong dili na kinahanglan og tahal ang lapis nga sigig kaputol. Kingano man, Kitty. Because it's pointless. Hehehe. Ako na pod. Unsay tawag sa kabayo nga gasuot og armor. Unsa man pa? Dalatang corned beef. She looked good.